kumusta? Yan ang arrange ko og utano no. Alas 10 na diri sa gabi atay pag-uli na mo. Gikan namalit. Biglaan yung pamalitan eh. Biglaan ang pangumpra. Wa ko'y listahan aning gihimo. Basta kad namunit lang man dito. Namunit lang ko dito kung sa mga nauna-unaan ako nawala. Tingnan sa ito ganyan naman ito mampanood ko na i-vlog na kayo sa tubig diri ba. Sige na lang ko kuan bitaw remind sa ila bahin sa tubig. Piting initagid sa tubig bay. As in init kin tubig. Una may adjasanan sa tubig pero wala namang gud kunik ang adjust ani. Ang nahitabo man gud ani katong mga yuhay tubig. Nabali og taod. Nabali og taod ang bugnaw. Ang kuan ang giana sa bugnaw. O init ang nabutang. Ang gianan sa init bugnaw ang nabutang niya, nabali niya og butang ba. Dayon ang problema diri sa kusina. Walay init og bugnaw nga tubig kay guba man ang boiler no. Guba ang boiler. So ang mugawas nga tubig diri sa kusina. Puros jud init as in nakita niyo usahay nga mahugas mi nga. Di na namo hapyuron ang mga plato, mga kuan diya, marang bubuan. Ingon mo bulak. Kapoy na kayo si Grimay no. 3 weeks ago ako ang gilista mga reminders. So nakita niyo ang primero water boiler in the kitchen, kadua water in the kitchen. So ang ikatulo unsa man ikatulo air condition diri gyapon sa kusina. So gipangutang na nako ang mga kinahanglanon nga mga di kuryente kay dugay na kay ni naguba wala bigid nila ni asikasuha. Silan sila ingon bastang exhaust fan sugod pag abot na ko diri wa na ni exhaust fan ning kusinahan ni. So magluto ko abrihan ako ang mga binta mga portahan and para mugawas ang mga aso no kay mabuot na ko diri sa aso di ko kaginhawa kining unsa ni ang automatic na laundry ug ang aircon sa mo ang kwarto. Aircon sa mong kwarto dugay ni kay na naguba. Atong ting init pa lang gaantos mi sa kainit. As in wala nila panumbalinga. Ako ang sige remind sila nga guba ang aircon. Ambot bilang na katuig na ikuna na basig 20 na nakatuig dagay. 20 nang guba niya gisalagan pag mga langgam. So kung gihimo akong igagaw nagagwanta gid siya tong electric pan niya. Kung ting init grabe kay ting init diri bitaw. Kung diri sa Middle East ang ting init grabe kay init murag gid kining usa ni murag nagpatungod bitaw sa nilungag bitaw lungag nga nilungag saging ang singaw ba grabe ka init. So ako ang gihimo diri ko sa silong natulog sa kuan sa sala nga pinakadako nga usahay nila tambayan. So usahay gani matulog ko diha kay doon ako'y mapaminawan mga na nag-istorya pero ako lang silang ingnon na sige pag istorya lang mo din ha pakatulga lang ko kay di ko kagwanta sa mong kwarto piting inita maluoy taon mo ana mo na itawan ba niya ako lang istoryahan sila mawala biya pag naminaw ra. So mo to ang karon ang pinaka problema kini yung tubig diri sa kusina grabe kay init mahugas mi murag tube hugas ko pitil murag hugasan tulo patra ka buok ang hugasan tag 5 ka baril ang hugasan diri ugod buntag udto hapon kasi walay undang kao do gani ha. So dugay na kay nila hunong gibutang sa tubangan nila dito sa lamisa kanunay ilang tapat
nga nagtuba sa kong tatay. Di ganiha, nagbisit nangiki ko ganiha ba. Pagsagisakan ako dito ko inahan. Giingnan nga. Pakita siya, inahan ko nga. Ko nga inahan. Wala ko'y labot aning akong ubang ginista. Wala ko'y labot kung inyuhanin buhaton o dili. Ang pinaka-importante sa ako karon ang tubig sa kusina. Dugay na ko sige pahinumdum ninyo. Ikaw imong bana. Ikapoy na ko pahinumdum. Na wala gyapon mo gihimong aksyon hangtod karon. Grabe na akong pag-antos sa tubig. Hindi na iya sa iya akong kamot. Grabe na pag-antos na ko sa tubig ninyo. Nagka-paso-paso, kuha na, samad-samad na kuha na kayo. Kunot na kayong kamuta tungod sa tubig. Dayon, moto na, gitubag ko niya nga, lahi iyang gitubag kuan kanang listahan. Listahan kuno iyatag ko na akong listahan kada Lunes. Kasi listahan sa mga panginahanglanon diri sa balay. Kung nganong listahan unsa mga listahan nga lahi man akong gingon nimo ang tubig sa kusina hantod karon lagi apong maghimo nga aksyon. Dito siya nasuko no sa maghimo nga aksyon. Ingon siya nganong nana man kami istorya. Ko nga mama dugay na kay kusikig inahan dugay na kay kusikig kuan sa inyo ha. Sige ingon sa inyo pahin ang tubig. Wala man gud mo sa kusina mo na nga wala unsa man na wala man may pakialam oy ganaan inasutan ginako ana ba dayon moto nanawag ba na iyang anak sa kuha ang piso wala naundang ang among lalis duha kay nanawag man niyang sa anak dayon wala na ko nibalik sa iya gilabay na ko ni gilabay na ko sa basuran ako aning di anak kumot no gilabay na ko sa basuran walay kwintan si lista ni si reminders kita niya kauman bahulay ko gamay dos budiga kay di na lang ko sa budiga mapahulay mga bay di na lang ko musaka kay asul lang kayo langas kay sila sa ngatanan naa sila tungod sa mga kwarto na oras sa ting pahulay dini na lang ko sa budiga bahalag puro kuan na matapad na ko diha unsa na diha mga butang matapad na ko diha na puno ng kabalo mo budiga mga istakanan o mga unsa pa diha so okay ra nakapiyong ko siguro mga 10 minutos no reply ko sa inyo to ara nanawag na pud namudyong na pud na dapat ang pahulay 2 ka oras gyud hangtod 3 ka oras karon wala na gisinyalan na ni sila diri mayo gisinyalan na gitahan ni gyud so mo to nigara na sila diri mayo mapagiganahan ko so grabe pailob tama kay bisag surok na tang dugo to ani yayo na taning mga abot diri sa kusina yayo na lamang ko din yawan ako ning rep mga lamisa ning bangko ning lababo mo nalay kong kay istorya di kanunay may muot na lang gusto kong galingon so moto dayon naghukad ko kay mukaon ko kay timo-timo ko ganihang alauna wala ko kakaon ng tarong nagluto ko paliya nibutangan ng itlog so naghukad na ko nana andam na tanan hasta nga dahon sa gunoy dahon sa dirdir so nilipag din ko na ako nanawag na po ng mga ikagaw tawag na ko sa akong amahan so nisaka na po ko kabalo na ko kung anong gitawag ko ay ba da ito 10 minutos ko nakapiyong nya na mudyong siya kaya nangayo o gatas ininit so nag-init ko gatas o sa katasa dahil bagsakan ako iyahan ako ng giingnan niya bana then wala lang ko niingon na okay wala ko nito ni kuan hilom-hilom ako yan ako nang giingnan yang panan nya i-remind na po ko na ako mabuntag bahin sa tubig wala ko nagtingog hilom-hilom ako so malto din na nagukad ako no gitawag ko sa mga gagaw gitawag ko na ko sa amahan so nisaka ko pagsaka na ako giingnan isug ko tingog dako ako tingog
Ano ba? Wala jud ko napakita, nadlo ko nila. Dayon. Human, asin gikapoy na kay ko diri ba asin sa tinuod lang jud. Wala jud mo nasayod jud sa matagitabo diri no. Nasa matag adlaw, matag oras. So kadto ra kay niya akong video. Mumana na ako ning pasagdaan niya mag-post niya. Sige na ko trabaho na. Sige na ko dagan-dagan ug asa na ko dapat mag trabaho. Dahil mo to, saka niingon din ko niya nga. Mary, pag-abot nimo diri sa aning balaya. Unsay ingon sa imong sa akong asawa. Kung nahuna, sige ingon wa may giingon. Wala ko niya tagaig chance nga motubag no kay nagunahuna pa mo kung sa giingon ba nga may giingon so mo to mo ko nang tagaig chance nga kuan nga motubag sa iyang pangutana ni kuan na pud siya og ikaduha nga unsa ni ikaduha nga topic nga ingon na pud siya katong listahan diri nga naa diri sa akong lamisa imo atong gisulat para nako. Buot pasabot na akuan atong gamit. Nganong imuhang gilabay. Mutubag na unta ko. Pero wala gyapon ko niya tagay chance nga mutubag. Siguro kabalo na sila no kung unsa itong itubag. Di yun wala niingon dayon siya nga kanang asa naman ron pangitaa og ambi ko nga tuwa sa kusina akong gipunit sa basurahan kay ako ang ilista na pud ako uturo akong kopyahon ni siya nga dili na lang ayaw na lang ano siya ayaw na lang didto ra ko niya gitagaan sa mutubag dayon pagkahuman ingon siya nga unsa may wala sa balay kay matukog tindahan karon ano siya natukog tindahan karon kung nga wala pa ako nag-check kung unsay wala. Ano siya? Ayaw na lang paglista. Nag-unsa man ka sa kusina. Ano sa kuan. Kung nagkaon ko, kaya wala pa ko paniud to. Alas 8 to sa gabi. Kaon ko kaya wala pa to, ganiha to alas 8. Kaon ko kaya wala pa ko paniud to. Ano siya? Sige, pag tiwasay mong kaon dito, dahil magkuyo tanto ha. Malita. Ayaw paglista, bisag usa. Ano siya? Di mo to. Malit ni karon. Why listahan ni? Basta kan tuyok kami sa merkado tan-aw kung unsay mga kinahanglanon mga pinakanin na kinahanglanon so itong 6 days ago namalit mi sa listahan ang toothpick so ingon sa iya nga ingon siya sa kuha nga ngano man naglista magkag toothpick kisa may mo gamit ana nasa sako ingko imong asawa kami kitang tanan yung nga dili man ko nagamit ana ingon ko din ako pa din siyang gitubag nahiling man na siya magjoke aning last days no so di may wana ilahang kuan ba ilahang mood dayon pagkahuman imo ko mogamit ana ingon ko nga ako pa din gitubag di gyud ka mogamit ani kay imong gamiton katumang pusporo magkusi-kusi man ka atong pusporo gisumbag ko niya bay diri bay as in niuyog yun ni akong abaga so ako lang naiinumduman sugod pagkabata ko sugod sa kong pagkabata wala pa dyan nanumbag na ko kani pa yung lucky diri mura ba gamay tao taas kay ning tao siya so ako lang itong gipalabay ito yung gihimo as in kusog kay pakasumpag diri as in uyog gud ni akong abaga diri na wa pa nawala ang pamaol na pa ang pamaol kay 6 days ago pa isumbag ko ni diri so ako lang to gipalabay kinaumaan kuan man ko gidugo man ko so gidugo ko pagkahuman ako himo sa iyang pamahaw natulog ko kay ako ulo mo radyo man po ako anang gabi una dugay ko nakatulog alas 2 na sa kadlawon dugay ko nakatulog ambot nagi mga time nga bisag unsaw nakabiyong-piyong ana dili ko makatulog yun so moto kung ginahon na so alas 2 na dagay ko nakalimot na so makatulog niya mataog alas 7 5 ra ka oras akong tulog
Di pa ko man, paspasan ako himo ang iyang pamahaw. Paspasan ako hinlo aning mga kuan diri palibot. Then na ako yung usa ka pisto nga wala na hinluan. Dayon natulog ko. Labad akong ulo marag mabuak. Di pagnaog nako. Ay unsa ni? Ni mata siya mga alas 11 na no, alas 11 na sa udto siya ni mata. Nanawag na siya nako, nanawag na siya. Ya nakitaan siguro niya ako ang tagkuway nga kanang bagong mata nakatuba. Siya nga naman tapulan magagayo karong adlaw. Ano tulog man ka na siya. Ko nga nalang ko problema. Ano ko siya. Unsa man imo ang problema? Di man ko mutugan siya kung sa problema kay dili biya pwede na ingon sila diri mga lalaki diri nga gidugo ka. Bawal ba ana? So pwede ra ka moingon dito sa babaye, pero sa lalaki dili pwede. Pitigin niya ang pamugos nga unsa daw kuno akong problema. Nganon di daw kuno akong istorya. Alam ingnon ako siya gidugo ko ni bahak na inon. Di mo to sige siya pangulit sa kwa, sige siya pangulit. Di ko mayon siya, iya kong gibira. Ana. So diri ko niya gisumbag no. Gibira, gikalit niya nagbira akong kamot na lubag ana. Kay iya kong gibira ana na lubag ni siya. Kasi sakit kayo. Then ingon ko siya, gahapon mo akong gisumbag, karon nimo na pong gilubag akong kamot. Mayo ka na, kasi ang inan. Siya, sige, pag video dia. Na, ina niya presidente na batig naong. Na, ina pa siya, batig naong ko na itong tatay digong. Na, sus, puriya gaba lang sa kupong naong na. Sus, ginoo ko. Nanaway uroy ka. Na, panamin ko na dito na. Ay, muhandag ko, gwapo ba ang presidente? Na, itom biya kaya siya. Itom kaya nga tayo niya, ang buhok kulot na. Kung sa ito akong aita, labaw pa ang dagway sa aita niya. Ganyan mga amog diri nga laki. Sus, puriya gaba, nanaway presidente. Ya, sige, pa-video dia. Kaya aron kuan. Yung ko nga, wala. Ano ko siya, mau gyud. Nanang gyud ni video kay di na mayo ni inyo. Hindi. Ko siya. Ginoo ko ganahan naman ko. So, bibili mo ay dagan kung na ko i-arrange. Yan mo ko na nga siya pasaylo. Sorry. Ganiya. Paglakaw ng pagsuod ng mga sakyanan. Ningon sa tana ko niya na. Musta ko na ko. Kung okay ra. Hindi niya katawa. Ako pong hunahuna. Gayaw-yaw. Hindi po hunahuna. Lipay uroy ka. Uroy ko na lipay ni mo. Kasi gamay pa ilog na lang. Kasi kapoy na kay ko diri yun. Ganta. Antay mo yun. Kinabuhay. Uban. Ito. Jis na kapin. Mura itong akong sigilano ka alawa na. Ambot ako dapit mo tanaw ni. Libo ko harap ko dapit mo tanaw kay Higda lagi na ako ang kuan. Ang oras alas 10 dagay na. Daghan pa kay mapatong-patong dagay pa nang mambalay lagi. Ito. Masakan ko kumatyo na na ako mga suga diri. Kinabuhi diri. Bye-bye na.